Sa laing balita, kontraktor nga si Sara Diskaya og laing kaubanan niini mi plead not guilty sa usa ka Cortes Document sa Lapu-Lapu labot sa mga kaso nga ilang giatubang subay sa gingong flood control projects didto sa Davao Occidental. Ilang arraignment kagahapon mahigala mi enter og plead not guilty si Sara Diskaya. Samtang sa dugang mga balita, populasyon sa Pilipinas giban-abana nga mabot na sa 124 ka milyon. Inigabot sa 2035. Mo na kini ang populasyon sa Pilipinas matud pa mga sukit di paminaw. Kung sa may mga project sa gobyerno nga kinahanglan mao ni ang gitas-on sa populasyon, kinahanglan mahigala nga di maapsan unta ang government mahigala sa mga developments. Labi na sa private sector sad mga kahigalaan nga mas paspas pang nitubo. Ang development mahigala sa private sector, ang mga katawhan nga nangandoy mahigala nga maningkamot og trabaho, maningkamot og negosyo, makapalit og sakyanan. Nakaroon po tindaghanan ng sakyanan sa kalsada, hapit di na mulihok ang mga sakyanan. Kay wa makaapas ang gobyerno paghimo mga higalag mga infrastructure nga unta mga sukit dig paminaw makasulbad sa atong natad sa trapiko. Pulos ang way gapa ni mga projects. Inilanda ang BRT mga sukit dig paminaw, kapila naman ni sigig puspon indekin. Siging puspon murag maghimo pitag project mahigala nga dili ba ang tuyo nga pagsulbad sa problema. Maghimog project aron lang gyud mga kagilaan nga makakwarta. Mo na problema ang dako mga sukit tig paminaw.